Hi guys! Hatod ko sa kong kuya karon. Mag visa run ko tonight. Ay, ugma pa day. Yan lang. Sakay pa kong bus. Padalong Bangkok. And then, pa-exit na lang. Double jacket kay winter. Bye! Ikaw naman, ano? Good morning, di ko makita. Tapos tagtog dawa. Ang dilim naman. Oh, di dagay makita. Isang doon. Mag-change na ni bye. Lahat. Oo, Bisdak. Ma'am. Oo. Punta pa later doon sa Mukdahan. Sa border. Burger pala ko to. Excited much? First time nakakalabas ng mga. Ang lamig pa dito sa labas ka sa bana. Oo. Ang lamig. Hindi makita. Ay, pag Tagalog yan kay mga bisita. Ay, bitaw, oy. Sige, balik na. Sa pagkuhan ako, ma'am. Kaya po yung ma'am, buhay yung direction, ma'am. Sige, rapot po ko talaga. God is good na po because nanapoy tao na mauna yung doon, yung nakikas, nakikas, pinsisingan mo, lagi ka na doon. Diya, kaadlaw na mula, ganak ka Buddha. Punta ka doon sa Cambodia. Visit ka, nandito na ako, papunta na ako ng Cambodia. Sumoto, nag-dismaya ka dyan ko, by October, ma'am. Doon dyan po sa October, ma'am. Yan na lang mo. Wak ko sa October, ni transfer ko ispilahan. God is good na po again.
Pabaktas lagi ta. Sila kay magsakay to. Hello! Room tour. So, pagpasok, yan. Ganyan. I'm so yagit. Yan. Yan lang yung bed. Dito ako. Diyan yung screen. And then, may aircon. CR. Lang.